Shoutout kay Senyora. Tuara, ang pinakabanha nga chismosa sa social media. Hay nimo diha, Senyora. Basa-basa lang sa subtitle diha ha. Unsaon man nga proud bisdak man jud ta diring dapita. Okay, so si Senyora na pud akong gi-shoutout. Bahalag walay nag-request. Unta lang pud Nyora. Imo pud taon ning manutis. Bitaw Nyora, na ako pangutana ba? Ngano dayng hilig kay ka mang chismis dihang dapita? Bisag unsang issue nga trending, pero medyo kang nag-una. Yay kaduha lang ko kay syempre, wala ba makalabaw sa imuha? Sorry, naba dyan mang comment dayon nga ako daw is marites. Ang mga nagsalita biya uy, mura jud di kabalo mang chismes. At least kaning akuha is for content ra. Wa ko'y mga bati nga gipang litok or mga gipang storya. Syempre, napod siguro tayo gitawag nga parental guidance diring dapita. Maong if mo comment man akong nega, sorry na lang jud kay igo ra pud na diliton sa akong mama. Of course, mag-monitor pud siguro na siya. Ang ato rabia is for fun and entertainment lang. Dili ta magsigbinator oy kay makadali na og kagurang. Kana nun ka senyora o kay ang iyang kamarites di na jud mabangbang. Joke, ate kran nyura ha. Kabalo pug ko nga behind sa mga kasikat sa social media. Maayo jud kay ka nga tawo and perting buutana. Suma, di ba? Imo naman lang ganit na ipanghampas ang mga aircon, bugas ug kwarta. Baka naman Nyura, magpatampal po daw akong mama diri ah. Pang early Christmas gift ba na unsa? Basta Nyura ha, lain iya ha, lahi po dako ah. Charot, kademanding na ba? Joke ra bitaw Nyura, pero dala tinuod ba? Please bitaw ni Nyura, gahago ba taon ko rhyme ani ako mga gipastorya. So Senyora, nako challenge sa imuha ba? So since permi man dyan na nimo i-mention ang KMG is imong mga post, pwede ba nga magpa-feature sa kanila? O mga megs, comment down below na i-mention na si Senyora o KMG is para mag-collab pud sila. Challenge na to si Senyora nga iyang i-reveal kung kinsa jud siya. O Nyora, kalma lang, ay rag pangulba dirang dapita. Kabalo pud mi nga kanang profile pic nimo, kato ng taga-Espanya. Patay, for the bulabog naman ko diri uy. Di na jud ko matagaan ani ni Senyora ron sa akong gipangayo. Agoy, so bitaw Nyora, continue lang jud sa imong pagkamaayo nga tawo ha. Kay daghan jud kag natabangan og napakatawa. Isa na ang among mga pamilya nga sige rag comment-comment sa imo ha. Pero hangtod karon, wa ra gyapon nimo pansin na. So baka naman oy, day Nyora day, ano na? Og sa dihang napaw ang akong vlog. So dili na lang nako humanon oy, manam lang siguro to. So thank you so much mga meg for watching. Pag-ingon lang og ganahan mo part 2. So that's it for today's video. God bless everyone and bye! Thank you!